Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Usa sa mga sospek nga nanulis sa usa ka gasolinahan sa Pangantukan, Bukidnon ang patay. Diyang nakigpinusilay kini sa mga pulis, diyang gisita ang ilang sakyanan ato sa ilang pagsibat. Hinuon ang kaikyas nga kaubanan ang nadakpan rasab sa hot pursuit operation sa kapulisan. Ani report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang 24 anyos nga sospek nga giingong usa sa mga nanulis sa usa ka gasolinahan sa barangay Adtuyon, Pangantukan, Bukidnon sa nahitabong pinusulay, tali, kapulisan ug mga sospek. Sumala pa nga pasado las 9 sa buntag adlong Sabado, nahitabo ang pagpanulis sa mong gasolinahan. Dayong sibat sa mga sospek sakay sa ilang sakyanan. Hinoon, gileyong na alarma ang gisakyan ni Ine. Hinungnan nga gisita sa kapulisan nga nag-checkpoint ni adtong tungura apan wala kini mihunong. Inay, gibanggaan ang barikada sa checkpoint hinungdan sa engkwentro. Ang maong sakyanan nga gigamit pagpanulis nahulog ni sa usa sa kanal sa maong area ug natumba ang maong sakyanan ug didto dayon girespondian sa ato ang kapulisan ug nakita dunay usa ka individual nga igo. Usa ang patay samtang nakasibat ang usa sa mga sospek diyang nahulog ang sakyanan sa kanal. Sa pagpanubay sa sokog EOD sa sakyanan, ilang na-recover ang nagkadaiyang mga armas ug bala, lakip na granada. Nailhan sab ang namatayng sospek nga usa ka residente sa barangay Inugog sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Nag-coordinate na ang ato ang Bukidnon Police Provincial Office dito sa Cotabato kay reported kini siyang stolen vehicle dito sa Kabakaban, North Cotabato. Sa hot pursuit operation sa kapulisan, nadakpan ang nakaikyas nga sospek niadtong Domingo, pasado alas 7 sa buntag. As to the testimony of the witness, katong mga gipangtulis sa maong gas station, nagkanayon man kini sila nga duha ka buok lang, no? Ang kining na-arrested individual nga buhi o kini siya ang nagtutok sa cashier ug ang katupong isa nga namatay. Kasong robbery, attempted murder, RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition, RA 9516 o illegal possession of explosives o violation sa COMELEC gun ban ang atubangon sa nadakpang sospek. Cyril Chavez, 1 Mindanao.